Ulan na puti, no? Grabe yung ulan na, dugay kinundang ba? Gani gapo no. Ito na, gabi na lang. Wala ko katulog eh. Ano to? Ko andra. Ano makakatulog? Kay ulan, kusog kaayo. Hmm. Ang gugma, mura ulan. Mo abot rag kalit. Mamiya ra gyapon. Adya ako, pirming hubog. Unta makita mo, isa kasakit ang bibuhat mo. Bubaging dughan ko. Rondon, Oh, saan naman board? karang nakoy hugot. Hugot na puga? Sige daw. Baka mo kasing-kasing. Mutaya na asa akong jamming. Pastilan, pastilan, pastilan. Yun akong di malasa. Nagkakain na lang ang mantika. Te, Oh, nakoy hangyo mo ba? naman. Kabalo nga mo hugot, no? Oh. Hati ko hugot, bi. Kaya patay padala na ko sa kong uyab. Oh, Oh, sige, sagda na to. Yeah. tay, salig saya ha. Butan kay siya. Inlap kay siya sa mukha. Ang tanan, ihatag niya sa imuha. Siyang kasing-kasing, ikaw ra. Property niyang damaka. Daghan kay sad kaspa. Sugas hangin rin mo eh. Kusog lagi no. Oh, Kasi mapalit ko ani. Padulong niya. Kung kahibaw lang kangay ko, ang babae sa akong damo. Kung kahibaw lang ka. Ang babae ayaw ninyo binuangi. Ayaw mo panundog ani. Kung wala ka kauyab karong 2023 nga tuig, ay kabala ka. Malay mo, 2024 makauyab na ka. Ayaw pa ko magpaglaong. Dili man kam kabalo mo uyab good. Sige ra kog pa-action. Pastilan, pastilan, pastilan. Yun akong di malasa. Nagkakain na lang ang mantika na akong dinala. Ay pastilan, pastilan, pastilan. Yun akong luha.